hapon mga idol, quick vlog lang ta karon kay mga idol na ligo mig dagat. O ba na ligo mig dagat diri sa Pintatagan. O ba na dib. Ay taob kayo. Hello guys! Kami kay maligo. Ligo ta diri Naka-vlog na taron tagahapon mga idol kay sayo na kong out sa trabaho. Oh yeah! Kay wa na overtime. Ay nagyaw-yaw idol oh. Kaya wala siya na-appeal. Oh, ba na to si Madam? Hi guys! Ito na si Dave. Ligo na po si Princess. Birds na mga idol oh, nang nasa kuwan. Dagan na sis, dito kagikan sis. Adik ko? Eh ba, padong diri dito gikan ba, padagan padong na diri, ikaw na mudagan. No. Tara.
Patay ang ilong. Patay na banggaan. Naplat ang ilong. What? Yes, dagan. Last. Rehearsal na practice na sila. Para nalamba. Muli na may mga idol, quick vlog lang. Salamat sa inyong pag-suporta, pag-subaybay. Bye mga idol.